Bueno, mangigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Dures. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay kailangan ang atong magtatampo si Dures. Kini akong problema bahin sa akong anak nga na problema in tao tungod laki anak akong banang sobra kay mabay ug kun man akong anak binigit po. Oh yes, I pretender, pretending that I'm well. My ears are tattooed, I only know what I tell. Oh yes, I'm a great pretender, driving the world on my own. I play the game, but to my real shame, you left me to grieve all alone. Pretending that you still now I die. Sorry, jail. Ako jail ba? Ha? Ako jail ba? Asan na to? Uy, ngano ako'y pangitaan nimo? Mag-jail day ko? Ay, pao, siya mauni pambato na to, bida. Para mailan mo rin kita, tang cute, tamat jail ta. Hiram na talyo cute imong mata. Unsa man ko na jailan nimo? Nay, buhok nimo murag kuan man na. Naigo naman na sa El Nino. Nagiwaan ko ni mong upaw da, pero padoon ako gigangan lang ni mong upaw da. Ayaw sa na, dili ako ha. Hindi sa demo eh. Ayaw na lang tataliyo. Ikaw pabuutan-buutan, nay na murag hangol. Sige. Mayalo ko dai. Daw kaging pamsano mong bana sa hilom nagdagloy sa kasikat sa mga pag-BBI o pagtamay sa usa ka binuhat nga mo'y gihandom alang kaniya. Hilam diha ay lapayon tanong kanin takore. Pangas ka sa kita sa dal. Ikaw ba sakit? Naong ba di mo taliyo? Takore, bigyan mo labay. Naong nimo ay nagtuo kang blind kay kus mga racket nimo ha. Na ebidensya ay nahurot na nagkalarot imong buhok sa mga babae tungod sa kamaayo nimo. So imong buhok ay mao nagisigihag biras imong mga babae. Imbento na sa Imbento saba ka diha ay. Imbento ko taon. Oy, timan ito liyo ha. Mo 16 ng edad sa tong anak hap na mo itaw. Ikaw mamatay mo hanggang nga babay. Hindi tataka ang lagay. Edi tinuod, ha? Nay, kada nag-short. Ha? Ay, man. Hawarang hangol. Hindi mo tanan na tag-asa. Hilam. Hawa na. Nagbaho kang angso. Nabiha sa nanak ang Pahawa ba? Walang yay! Nahibaw ko unsa kahimabay ning akong bana, mao nga ako na lang gipasagdan. Basta ang importante di lang may mapasmo og ang iyang pamilya. Pero huwat ra kong gabaan ning tawhana nako. O niya, Tay. Muka di ba ta? Muka, uy! Usap lang to'y! Tol. Title ka. Ito deh, diba tulyo may mga hindi tol. Title. Usap title ah! Usap kay. Tay, pwede na kumanguyab tayo no? Uy! So, ano daw nili? Ulit tao ka na. Ano ba na? Nanakayap ha? O patay, ngita ko. Nagyan, ngita yun. Kaya, pilihan ng mga gwapa dong ha? Ayaw, pangitang butig na akong Pero ang nanay tay? Nyakot! No? Siguro. Nyakortahan! Mo di gusto ko. Gwapa nga kortahan. Si nanay mo gwapa na pero nalay gamay kwarta. Katong yung mga kwartahan ha? Basta tay ha? Ay sabang nanay tay ha, kay busik masuko. Suko ko taon ko sa. Ano suko man? Ingna ko masuko. Ay, masuko busik. Masuko niya, bunalan kong nanay. Ingna ko bunalan kang nanay ni mo ha? O tay. Pre, tinuod ng under ka sa mga asawa. Ako told you. Under ko taon. Ako under. Never may tabo. In my life, never may tabo na. Yawan, sara. Oh, pero ano kasulti ka ano pre? Bro, Tungod ka may bag umanggon gipagawas ng survey result ni ato man. Nga 80% ang mga under sa asawa. O, nya, under. 20% na lang nahibilin sa dili under sa asawa. pero number 1 ta. Apil ko na 20% bro. Pintasan ni mo. Pre. Apil? Ug naibaw ka po nga ang naapil sa 20%. Kisa man apil ko? Ngayon dili under sa asawa kay doon na dai sila yung mga pag-ampo nga may pirmi nilang gamiton sa pag-ampo para dili sila ma-under sa asawa. O ba? Mao man na pre. Before na sila magkikatubang sila asawa, mag-ampo sila. Mao na nga, di yun sila ma-under. Nahibaw ka kung sila pag-ampo pre. Wa ko ba sa'yo na nada? Wa ka hibaw. Wa lagi.
Aw, bilong ni kas 80% nga under sa asawa. Abong mo, Titoy. Recorded by X Thunder Gaming. Bitaw pre, unsa man gi sekreto nimo pre nga di mo jud ka ma-under sa mga asawa. Sultihan ka, pre. Di mahitabo nga ma-under ko. Kay, ako, bida. Ilista na ako siya. Darandero kaya. Darbay daghan tao mga cute-cute, ha? Mao ba pre? Oh, daghan kay siya cute-cute, eh. Oh. Mga hadlo kayo na siya nga. Siyang mother ako. Bidaw sa kaut. Dagan kag babae pre. Pesos! Dinil sa ato, pre. Puros ko na tilawan mga babae din. Giusan mo pagkaibaw nga imo sila na tilawan pre. Pinagi lang sa baho, pre. Ha? Kailan ko sa ilang mga baho. O di na ako sila makita mailan nila na ako ilang baho. Nakita ng tindira, squatty din sa kina. Tilawan ko na tanan. Ha? Kadang tigkuha niyang lamaw din. Kadang maglakad pag lamaw. Tilawan na ako. Sa may lami pre. Mura sa lamaw. Katong tindirang paan pre sa may lami ato pre. Pedro, Birado. Mura sa baho-baho. Kana eh. Kanang doon eh. Tilawan ko na. Murag buhat na bagak na. Oh, tindira murag buhat sa kina. Ako manang asawa pre. Asawa rin mo yung mama. Wa tayo unay pre. Tay, nan ako'y naibgan, tay. Ha? Ako siya pong yaban, tay. Kinsa siya? Si Jubil, tay. Anak ni Nang Sidra ba? Uy, anak si Sidra? O, tay. Ayaw na anak. Ano mo, tay? Sabang nanay ni mga. Ano mo, tay? Kada Jubil. Yung muna iksoon. Bungot siya. Pugunay mo. Ayaw na pagkasawa tao nung kay. Iksoon tao na mo. Ako na ka nagsagawas. Intor, dalit na mga on na ta. Ano naman, ay? Busog pa ko. Usay busog, oy, diin makadikaon. Basta, busog pa ko. Ano ako sa kwarto na, pahuway ko. Uy. Milagro na, wa mo kaon. Mag-una-una mag-unta nig duol sa lamesa bisag wa pa agdaha. Milagro uroy. Nakabantay gid ko nga murag permi lang yung magluya ang akong anak. Naghuwat ra sa kong musulti siya, pero ako lang gid siyang gibantayan. Unya. Hoy Tulyo, Day. at timanan ng anak nimo ay murag na anay problema da. Kay murag nakabantay ko nga murag lahi na magmanga liniho ka. Ay, sos na unsam taon ka doon. So, no, 16 na yung anak. Kapit na muli tao. Siyempre, may kausaban yun, di ba? Di ba? May kausaban. Kay, sa di madugay, muyaw na na. Ay o lagi, pero lahi gyud. Murag dunay problema nga dili lang niya ikasulti nato. Ay, sos. Ano problema, hoy? Ako rin bahala na itong anak. Halataw, Uy, yawards. Murag malipayon man ang akong anak. Ngano ka ay? Toy, Unsa kay nakaon ani? halataw ka. Ana, murag doon na gid ni kahibulungan da. Akong adtuon. Toy. Intoy. Nanay, kung gwapa. Ito na, nanay. Tatay paragod murag nahibong kay ko nimo da. Adtong usang adlaw murag kag napus-as itlog. Perti gid imong luyaha. Karon perti na sa dimong lagsika. Murag power kaayo karon. Ayaw na, nanay. Ay, kay buong nanay, kay inlubi na ko ron. Mao ba? Uy kanindot. Wow, ha? Sige, nay. Kay manglaba pa ko. Oy, Intoy, panghugas unas mga plato dong. Mana, nanay. Nangugas na ako. Yawards, kugihan kaayo da. Patay! Kuyawan ako ni man ginokto ko diri bida. Sorry, tay. Anak ko nakitaan nga naigan ako. Very good. Gwapa kayo, tatay. Nya, buutan. Pagod, unya. Mura siksi nagkagusto na ko, tay. Liwatin nanay ni mo, gwapa ha. Berbeda. Magbangapan. Panoon? Bida ng istorya bro kay gihas. Sabi na, gwapa mo ka. Gwapa kayo, tay. O gusto kina ko siya. Siya ang akong pangasawon, tay. Masa? Siya akong pangasawon. Siya nakahaang imong pangasaon. Mura mo ka ng utana. Kinsa man ka ng bayhana o taga-diin. Taga din nila siya sa ato, tay. Yay.
Masaya, tay. Kisa na anak. Anak sa tusilingan ba? Kanang naiparlo sa unate ba? Si Gina, ang iyang mama, si Friska. Oh! Si Priska? Oo. Kada tigis para lusok, boss. O tay, yung anak, Gina ba? Tiski. Kisa na tiski tay. Check. Babi dal sa mo. Di na pwede nak. Hindi pwede tay. Di na pwede nak. Imo ka ng ikson. Bita yun ang tingin mo. Mapon. Oh. Pasensya ka na, anak. Unsaon nga. Sus. Grabe yan, tatay. Pila di kabukit log mo tay. Walo ni. Ano din tatay? Walo ni kayo. Pila di kabukit sus gawas mo tay. Daghan na sila, anak. Wako kaihap. Kaya naglibog ko. Upo. Sunshine, di pwede. Si Jubel, di apon pwede. Gina, di apon pwede. Kinsam na ako minyuhan ni tay. Katundi sa isa Diyos ko, Yabi Pedro. Pwede na to. Pagkita ka rito. Ayaw rin sa to. Asa ko mangita tay? Adto ko Middle East, ha? Mangita ko Arabian ani? Recorded by X Thunder Gaming. Piya sa di mo tay. Mo ikaw na gusto na may tabo tay. Hato ko mga sawas gawas. Ato ko mga sawas Middle East. Ayaw dito dong. Kay kuyo kay dito. Wakwak raraban niya. Tuwa batod ni Rupil Banyok. Watay kasagubang dito. Sige magubat ito. Ayaw dito. Magdisod na dito. Watay kapitin dito. Piya sa di mo tay. Ay kablar ka. Ako'y mangitag mapangasawa ni mo. Nainagan! No, na giga na sa dali mo. Hindi ka ko. Dili nang ka na ko. Kay ako kasulya. Asa ko ang tabi. Tus ka magayan mo. Kasulya. Kaya dito. Ha? Laro tatay yun sa. Naitag duha bichi ko. Ito biting ko sa pagtulog. Bebo tikwan. Wala ko. Wala dito. Piya sa di mo tay. Piya mo juro dito mo tanang babae din sa atong dapit ay. Grabe ka tay. Napakarisol mong itlog ha? Kapaw. Ay nga do maning akong anak. Kamalipayon ani ganina karon mura naman sad na pusoy. Bida, pagkadili masabot. Ako duolon be. Klaruhon ko ni kun unsa gyud problema aning bata. Murag ako'y mabuang aning kalakihada. Nak, Nay. unsa naman sad ha? Unsa naman sad nahitabo nimo ngano ka man? Wala ko nailamin ni kinambuhian ay. Imbis malipayo na tat ko kay may nakita na ko mo'y makalipay na ko. Isa tuon pwede. Ha? Ngano gud? Unsa man ay problema gyud nimo nak? Ay tatay. Sige lang ingon, di pwede. Pulos lang di pwede. Tay pa ha, ngano man basabta kuno ko tarong akong istorya. Ako mo ginas tatay. Nay nga may naibgan ako. Unya, mingon siya dayon nga di lagi pwede. Ngano magkudo nga di man pwede? May landay siya, bisag kinsa lay tirahan niya, unya ikaw iya kang bawalan. Amos na niya nay. Kay ngano magkudo sa may rason nga di ka man pwede? Tungod kay bata ka pa? Di man. Siya man siya gingon nga. Sige dong, pamuyam na dong. Sige. Unya lagi, ngano man kang bawalan man kaniya ron. Ingon mo siya nga, di ko na pwede kay ako siyang, Imo siyang unsa? ang ko siya isoon. Isultin lang yun ako ni mo nay. Balag masuko siya. Ay sus, nahibaw na ko ana eh. Ibo, sa di ka nay. Ang dagang ko isos ka was. Ayaw tuo ana. Pwede kang mga sawa. Kaya nga naman ay. Ay, sa isagsabang tatay ni mo ha. Ano man? Ang tinuod nak. Dili siya ang tinuod ni mong amahan. Saba, oy, unsay na yan ang tingog mo. Nakpasensya na, dili siya ang tinuod ni mong amahan. Ha? Kami klaro ninyo eh. May pagmulayas ko ni mo. Ninyo, masig di sa ko ni tinuod ni anak. Ha? Mulayas ko nay. Hindi ginoo ko. Intoy! Doon, balik sa gari! Intoy! Hoy, Intoy! Anak! Mao ni akong problema kay nilayas gyud ang akong anak ug wa na mo uli. Na problema ko kung unsaon ako pagbawi, unsa akong buhaton, mutuo pa ka namong among anak, unsa man og kamo ang pasultihon, Doris. Hello, Lord! Good morning, Lord! Salamat. Ate Bes? Okay, ang sender na ito karang adlaw, Doris. Si Inday Doris. Ate Doris. Pres. Oh, si Inday Doris mga ito. Ang problema ning Inday Doris Ate Pres kay ambot lang tinuod. ang iyang anak ba mga sawa na unta Oo. nya ang ama mingon ayaw na kidi na pwede Oh, mao na ay problema Ate Pres. naghanag anak sa gawas Pwedeng purting daghanag anak ni Doris aw ni sa timbangan niyang bana dong. Tayo, dili.
Taliw. Anak, pres, happy tingan nilang anak. Ingon sa kada panguyab siyang anak, ati pres, ingon siya, ayaw na, di na pwede ako ng anak. Sumbong siya siyang mama, ang tanan nga babae din anak ni Papa. Sa problema dong. Di pwede ka mga sawa na nila. Kasi tinuod lang, di makaanak siya mong Papa. Nilayas taong bata. Inyo kong binuangan. Meron kanta, Siemen Scandal. Siemen Scandal in the family. O nilayas ang bata tao na tipres. Si Intoy nilayas sa tipres kay basin kuno di niya. Basin kuno pinunitan lang siya. Di siya anak. Mao nila problema May ron. anak sa seleksyon ko. Seleksyon. Mao niya yung problema ron sa yang ni Dores nga unsaon niya pagbawi nga binuangan man to niya yung anak taon. No. No, pero nako ati pres mo ram lagi duwa ni Pareha ko ni JC Baril, pito ko bukamahan. Gisay Baril. Pito ko Patay na siya, ganun, pito ko. Pero atong nakoy kaila nga, huwag siya kibaw nga, yamba na anak anan, diri Diba? sa ila dapit. Oh. Karong pag nagduwa ang mga bata, di ba si Susa, pareha mag-nose sa kong anak. Oh. Sige, ano pareha man nagdawang sa kong anak, pareha gugurutanan. Nang katawa lang ako siligan, kaya ang mga siligan na hibaw man. Nga iyang anak sa Sa yamba na. hostila no. Mag-away kayo. Nga kadang yan na ati pres. Di maglisod man siya ang pangasawa. Nya naman siya isuon siya. Pwede na nimo pangasawa kung imo isuon doon kay di man anak si Papa. Total, di makaanak ni Papa ni mo. Pwede din ati pres. Put lang nila, magsabot sila. Hindi man siya anak. Pero panalitan, katong dapita, naghibaw anay na. Oh, mao na. Nung sama ninyo pagsulti. Pero nagpareha og apelido, di na pwede doon. Ari siguro. Apelido, Oh, pwede ra. Pero boto na naon kitang tanan igsuon ra magita ati pres, di ba? No? Oo, noon. No? Di ba no? Pero mana... Pero pag abot ni Jesus Christ, Lagi usab na ni dahil tanan. tayo. Oh, usab ni ang tanan. Kanya. Bam, ari ra gud bam, murag gripo Ikaw, niya. bam, ikaw, di magkakuha na na, Ayos bam. bambina kay duna ni Sahir ko na, bam. Ay basahir bam. Unsaon man anak babe? Butala pagsanay mo. Nya usaray sa ligan, di mo sanay oy. Oh, mo. Pagsanay mo. Kung sa tayo pangutanan ni mong ulit, nga mga sawa kailang apelido sa to. Dili. Mga anak, daghan kay mga anak. sawa pero og laylay na apelyido pero iyang anak sa gawas pero lain lang apelyido pidir na. Pwede ra ba? Ang yung pangimong punta na nga, katong bayhana, anak siya ang papa. Ah. Apan siya, anak aning laing mama. Dili, Ah. dili ka pong pwede, kay dugo man na siya ang papa. Mo ba? O, igsoon man sa gawas. Dili ko na pwede. Sig lain ka apelyido ba? Oo. Makibaw nga katong ang bana atong babae niya nga dili to niyang anak ang babae. Pagka nga ni ang pareha silang amahan, magsuon yun sila. Dili, ay. Ha? Mali. Dili man kay... Lain manukuan. Ningon man nga asawa nga, pangasawa na dugay. Dili man magsuon, dili man na anak sa iyang bana. Dili Dili maka- dili lain maka- na Ang, naman. ang istorya ni Bam, ningon yung asawa nga sige dong, pangasawa lang dong kay di man ka anak sa imong papa. Oh. Pwede. Ha? Pwede. Pwede ra lagi no. Pwede ko dili tinuod nga dili anak sa papa o anak sa laing laki. Oo. Si Sibay pwede din na siya maginyo. Ikaw, dahil maguliat. Unsaon man nimo pag-isalingan? Di ba nga, ang bato ko, biglang nga inyo, Tama, kung lagi. ba't sabi nga, Sayop sa siyang mama ti presay. No? Oo. Para nako, di wa may payungan nato ni sulti eh. Kay problema man Maproblema. problema ha. Bawo na inyo kay bawo ang anak na Oo. papa. Na ikaw no sawa ka ano man kay sa di man ko anak sa papa. Skandalo Skandalo kayo. gubot kay Bam. Matribukar. Matribukar. Oo. Ano na diha magkita og madungog og mabati ang kanang ingon nga walay asong makumkum. Oh. Kadiyot. Hama tong script. Pero sa to kuan pa siyang pangutana diha, no? Oh. Layas gyud akong anak. Ang iya unsaon niya pagbawi ko no Bam. Nagkaom na nun. Milayas jud ang akong anak ugwa na mo uli na problema ko kung saon ako pagbawi unsa may akong buhaton mo tuo ka na mga sa ato pa dili to binuang ra tong iya ha. Binuang ra Binuang ra gani nimo ma'am munay dako gyud nimong bawion. Imong bawion. Pwede magingnon nimo nga dong dili to tinura kung ingnon dong oy komedya to ako nimo undergo na pud ka og kanang DNA test para pag matuod jud niya anak siya sa imong bana. Nasa nagpapili sana. Oh, imo rang problema kay imo mangikomedya kanang tama problema ingon na nga mga laglom kay doot dili nimo i-appeal ma'am. Tama. Apa na niya tayo paambit sa iyang bana. Unsa man ba? Dingon dire. Ang kuari ka dire sa panultihon 5 verse 3. Ang mga ngabel, paminaw Pedro. Ang mga ngabil, ngano man yung mga kuan kanang gulyat nga mga ngan kanang pangandag Pedro, pangandag Jose. Kanang ngano mga santos mo may mga himabay. Mabay ka. Sa town, oy. Paminaw. Ang panultiho Sa Proverbs. Santos ka na, Santos Bernardino, Santos tan sana Bam. Ha? Santos na si Bernardino. Dili Usa. Si Bernardino, Saint Bernardino ba? Santos na. Di man mabati. Uy. Balik ta. Panultihon 5, versikulo 3. Ang mga ngabel sa daotang babae,
tamis sama sa dugos ug ang iyang mga halok-hawt sama sa lana sa olibo. Apan ang inikahuman sa tanan, ang ibilin lamang mo niya mao ang kapait sama sa panyawan ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Mao ni karon ang nahitabo sa imong bana. Apan dili lang nato natukion kay imong kana problemahan kadto man gyud imong komedya sa imong anak. Sa ako nang gingon dili tani mo i-appel kana mga lawom kay dot nga mga komedya may tungod sa relasyon sa imong anak. Imong ginang bawion, imong nang buhaton ug paagi, pangita ni mo paagi magdaka barangay kapitan, magdaka ba o kanang lay minister, kana naa sa mga religious community, kami kay istorya sa imong anak, aron mo tuo siya. Nakato imong komedyara. Unya o parte sa imong bana, daghan sa anak sa guwas, pasagdahin na lang na. Ang imo lang mabuhaton, binay na karot ta si Mana Santa, ngemo siyang may mayan. At least kuan ba kadto ba mga umpisal ba siya, kay dinhi karong si Mana Santa na kinahanglan ang paghinulusol. Na may panultihan sa Biblia sa Joel 2 man siguro to nga kanang bisiya ang imong kasing-kasing, inay ang imong biste, balik sa Ginoo. Joel na. Joel. No, na sa Joel 2 Ay, versikulo. mabay ka po na Joel. Mabay. Mau ba? Hindi na ko. Hindi ko tingnan. Balik ta. Usa to kung gibasa gulat. Joel. Tamis ang mga ngabel sa daotang babae. Wa man gingon diri gulat og tamis ang ngabel sa daotang lalaki kay laki may amo. Pero kay mo kung punta nung tinuod ba? Sige. Tinuod lang. Sa tingin, tamis ang ngabel sa tingin gulat. Tamis ba ang abil sa babae? Ikaw mo to. Ano naman? Ako man dila ang gipaak. Ako man nakatitulungan noon. Kung ako ang puzzle, Tihon. RMN